na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Gilabay ko ni Mugmansanas! Sakit kaya akong ino! Aray! Wa ko maglabay ni mong bansanas! Gawas pa! Masaon man ako pagkuhag bansanas kapag gawang magkustaas! Oh! Dili! Noon sa Wilma? Ang anino! Basin ang anino na sadang may atake! Unsa? Dili! Dili! Wilma! Wilma! Yung padasi mong kahadlo kay mo samot na nervyoson ka! Joel! Joel! Ablihin ng pultahan! Joel! Oh, Joel! saan ang sabi Wilma? Pasudla ko! Ha? Ay, ko yung tukmod. Saan ka? Joel! Di ba giingnan ta naman ka? Nga ato ka matuog sa imong kwarto. Dili ko matuog dito. Kay gilabay ko og mansanas sa anino. Unsa? Ani lang una ko matuog din sa imong kwarto ha. Mahadlo ko. Paita ni mo eh. Ako may mahasulan ni mong kahadlok. Ay, Masagdi lang gud ko. Unsa man? Gusto ka nga mamising na sad ko? Ha? sige. Ani ka matuog sa imong kwarto ha. Pero di ka maglangas ha. Gusto kong maghuna-huna. Dili lagi. Maghilom na ko dire. Ari na ko sa sofa. Sige, katuog na diya. Ayaw paglangas. Kay labad ang uo. Noon sa naman ni Wilma, sabaan man kaayo. Pero, tinuod ka ang iyong giingon nga gilabay siya bansanas. Pero, may puwatuod ang iyang may agtang. Tinuod ko tingali nga gilabay siya bansanas. Parehas na ko sa una. Wa ni kit siya mahana. Unsa makahisunod nga mahitabo na mo tini. Ako ang gibid na ni amahan sa kakahuyan. Ang kakahuyan nga dili niya pasudlan. O kinsa magkit ka ang kriminal nga may patay ni Manny. Eric, Inad ani ka pagkaon. dali, sod. Kaon na, aron magkapahuway ka na. Si Madam Lily, kumusta na? Tuwa pa siya sa kusina. Naginoktok. Nganong naginuktok man siya? Wala lang sa kunang utana. Basin ko nagplano sa siya kung unsa ang buhaton karon nga nalubog na si amahan. Abi ni mo, Eric. Hangtod karon naglibog ko. Kung nganong ako manggit ka ang gibidlan ni amahan sa kakahuyan nga dili pasudlan niya. Bisan kinsan hato. Ang pangutana, kung unsay naahan niya ng maong kakahuyan. Eric, ayaw ba igit ko biyai din sa mansyon, ha? Ayaw ka bala ka, Ella. Kung unsay imong plano, mausad ni ang mamahingon akong plano. Gusto ko makiksulti ni Lola Carmela, ugba. Unsa? Mao ka na. Ugma, tudloi ko kung nahain ang ilang bahay. Adlaw naman di ay. Naghagok pa maday sa sofa si Eric. Maligo na lang tingali ko. Aron makaplano na sa sunod na mong buhaton. Ay, magtualiya din eh. Pero wala naman din akong tualiya. May kuha sa akong tualiya din eh. Oh. Ano sa rin nasa suit sa shower? Oh. Ilang ka? Loko. Kinsa may guba ng manikit? Ella, ayaw paghilak. Nakiguba ang manikin. Nakiguba siya. Ella, dini ka lang ha. Ayaw paggawas din sa kwarto bisan unsa imong batik gikan sa gawas.
Rubella, kisa may bigupok si maglawas ang gabutang diri sa patab. Nga nagipasipadaan makagsaba ini. Joel! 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 Saba ba ni mo? Anong niyaman ka? Saman, gusto ka samok? Panuway! Anong gitukbon pa ko ni mo? Nganong iguba ninyo ang manikin, Ela? Nabuang ka? Nga ko taong pasangin lang ko ni mo? Ha? Nayabag ka na? Wala laing mo pa si pa sa manikin, gawas lang ninyong duha ni Wilma! Kusa? Nga mo, oy. Sabang kay mo, kamatanoon ko. So may problema. Ikaw ba'y may guba sa manikin, Wilma? Unsa? Oy, naunsa ka, Eric? Wa ka malipong niya? Nganong ako gud taon? Nganong ako maningubon, ha? Unsa may ako makuha naman ni kung naguba na siya? Ang imo makuha mao nga mag-goal si Ela. Kinaibaw jud ka nga unsa ka importante kang ila ang maong manikin. Hoy, Eric! Ayaw pa takag pamasangil, oy! Wabay ami mo suot sa kwarto ni Ella, ha? Mao na! Hoy, gawas na din eh. Kung di ka gusto makatilaw sa akong kumo, ha? Gawas! Eric, gawas na lang! Huh? Kay wa gyud mi mahibaw kung kinsay mi guba sa manhikin. Eric, unsa na? May mitugan ba kung kisang may guwas manikin? Hugot silang may balibad nga dili sila. Si Joel ug si Wilma. Pulos buhi ang makakay. Pasag din na lang. Bisag mo angkon pa sila. Wala tayo mahimo pa. Naguba na ang manikin. Gigupok ko sa panuway ang manikin. Tao ang nagbuhat ini, Eric, dili ba? Gusto ka? Dili ka na buhat og mananap. Klaro kayo nga usa nila ang miguba sa manikin. Unsa? Gigupok ang manikin? O gitapok ang iyang mga piraso sa suod sa batang? Oh, madam. Sa imong huna-huna, kinsa ka ang nabuhat ini? Usa na ka mensahe? Unsay mensahe? Mensahe nga kinahanglang mo biya ka na ining mansyon. Unsa? Madam, nahibaw ka gid nga dili na mahitabo. Karon nga ako na ang tag-iya ni ining mansyon. Anihin ako mo puyo. Kaming duha sa ila ang ani na mapuyo, madam. Og may plano ko sa kakahuyan. Unsa may plano ni mo sa kakahuyan? Ha, Ella? Ako ning palimpyuhan. Palimpyuhan? No! No! Dili mo ka na mahimo sa kakahuyan. Dili ka na mahimo ang limpyuhan. Unsa? Tay pang madam. Ug kanon dili man ni mahimong limpyuhan, madam. Si Ela na ang tag-iya ning mao mansyon. Busa, siya lang ang makabuot sa may tabo ni ining mansyon. Magmahay mo ko ninyong palimpyuhan ang kakahuyan. Ngano, madam? May tabo ba namong dautan kung palimpyuhan namo ang kakahuyan? Ayaw ninyong hilabti kung usay naa sa maong kakahuyan. Unsa maginaas maong kakahuyan, madam? Naani mo pagdiskubre sa tanan, Ella. Oh, madam. Ela, makahuluganon kayo ang sinultihan ni Madam Lily. Kinahanglang ato mahibaw ang sekreto ni ano maong kakahuyan, Eric. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!